Gi-arraign kaganiha sa korte si kanhi Capital Consultant Byron Garcia para kini sa usa ka kaso niya nga gipasaka batok sa anak ni Cebu Governor Pam Baricuatro nga si Dr. Elise Nicole Catalan. Ang detalye ni Nico Sereno. Mitunga og miatubang sa korte sa Mandaue City si kanhi Cebu Capital Security Consultant Byron Garcia. Gi-arraign siya sa kasong kalapasan sa Safe Spaces Act o Bawal Bastos Law nga gipasaka batok kaniya ni Capital Piso Consultant Dr. Elise Nicole Catalan. Gisangat ni Catalan ang reklamo. Gumikan sa gingong birada ni Garcia batok kaniya. I-plead ko not guilty. Proudly. Anong not guilty ang plea? Pwede man dyan ko guilty. Anak nga mga pasangil. So, I feel di dyan ko guilty sa mga pasangil nila. Kay, maura maganda. Pangutana lang si Elise Nicole, nga nung nikiya siya na ako, o unsa ba iyang nasukan sa akong utterance nga, basically, it is, usara na ka-word, akong gipanulti. Limitado ra hinuon ang pamahayag ni Garcia nga giluwatan sa mga sakop sa media. Aside from other issues, we were warned by the judge not to make any public issues kay gusto siya kuan. So ako all I can say is na-arraign na ko ani nga case. Ang maong kaso lahi sab sa uban pang napasaka batok kang Garcia sa magtiayong Dr. Catalan o Dr. Janos Vizcaino. Gisuwayan unta sa mga sakop sa media nga makuha ang pamahayag ni Catalan apan nagdumili siya sa pag-issue og statement. Kinisab ang gipasabot sa iyang abogado. Dihang gisuwayan unta namo sa pag-interview. Agi og pagtahod sa mando sa korte. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.